Diya guys, kay panagsarali kuno sila magbanding-banding silang duha. So gapiknik-piknik ning duha dari sa baybay. Diya nagbaon sila na duha ka chichirya diya na po'y pandesal. Malunggay pandesal. Diya palamanan nila star margarine. Diya na magilahang macaroni spaghetti wa man mahurot mo pilang gibaon. Diya dapat kuan guys kanang bukayo nga kuan kanang buteng. Surang lamian siya guys kanang buteng nga bukayo. Try ninyo kanang palaman sa tinapay aron lamian jud. So nagkuan sila dari ga banding-banding sila apil si Ili. Pwede pa siya kindi. Lami. Wow, say kaon nila nilang duha. Ano pa nagsarabay mo magkuan. Banding-banding. Kay kuan sila kay ganahan sila matug sinulog ja. Ladyo. Bago sa gidaan ni Ili. Ayaw na kay masudlan ng mata. Buhi ka mo langoy man siya. Hala. Kuy-kuy siya oh. Hala. Nawa guys oh. Tabang sa kuy-kuy oh. Hala si Tuy-Tuy kay naikag. Tama ma! Ito na ko. Otro kuy-kuy la. Kuy. Tabang. Ana. Parang lipayan niya oy. Anak, sige, kalau na-exercise ang tail. Anak, sige. Dito sa mga kuy-kuy siya dito. Kapoy. Kapoy na, sit down na. Halag ba, nakakaon. Wala, nakakaon. Kapoy na le. So lami kay ang dagat kay arang kalinaw. So nagpahayahay ang among Ili. Hayahay ang among Ili. To ligo na ati dali. Ikaw ligo na ati. Tungtong ko rin sa taas guys na. Kagamit din na. Ina, mangawat ko rin sa jaguan. Ati da, inisaka di ko rin sa kuan kapayas. Kung sa may imo hinog o hilaw? Bahala. Kana, hinog na ng ubos ay. Ang ubos. Naghanon? Ang ubos. So nga nila na yung magkuha guys. Murag ka nang naglubag ka o sa kas. Kuan nga. O sawa sir? Ila na, di sila man. Kana hinog na kana usa. Malabagan pa ni. Dili ari dapit. Gas. Gahi di siya. Kailangan sa lubagon. Pila ka buklay? Ha? Kana usa ka hinog na. Kana ba hinog na? Kani? Buwangan nimo. Kana. Siguro mag-atsal ni. Sarahon niyo day. Kasi magsugo ni mo. Lolo? Lula. Atsalo ni Lola? Asa man si mga hobi ni mo na diha? Sulod? Kana dako. Nung ka na unta ka? Kana dako. Mantay day kimulgan ka day tanaw day. Ay hinog na ni. Hinog na. Kana sakto kay sarahon. Tinggal asukal. Oh, biday, hindi masuwan ni naman na. Pula-pula gid ba. Uy, kuya raw mo ning gamay. Sayang po bilin siya. Aron na siya. Gamay man. Hinog-hinog na.
Oh, di ba? Hindi. Wakwak lagi ko. Wakwak lagi ko. Punan pa? Last one. Plus 1? Plus 2? One. Atsara jud ni. Ano man mag-atsara dito sila? Tisale? Na, pun sila. Oh, plus 2. Sausaw. Di na? Punan pa? Lagi bibili mo ka ng atsara? Bibili mo ka ng atsara guys oh. Napay daghan ah. Lagi daghan si babaw. Kato ay sa dito ay kay Dito si babaw. kay dako kayo ta. Okay ra di lagi gumahugba na kay misa ka gali ko des ni Agi Dani. Basta ilak lang man na siya diha. Bot yung rasa nga. So naka nakakuha na jud ko pajas. Yari ko na. Ang dagko ko po. Wang na. Ah, magdugay na sila banggod ato daghan na kayo. Guys, kay silang duha magluto. Pero makaibaw na silang luto. Kabulumang ko. Oh, kay bang luto si Papa niya. Uning gig, abi mo kalan. Uy, may lagi. Luto siguro gas. Batay rabay ng ngahoy. Di sa man nag-iprito lapit na, nagprituhan na. Oh, baboy sa kanya. Ilunod ang sibuyas. Oo, salamat kay ako man na anong adobo. Ma-brown na ahos. Ayun ang kwan na. Katong ang di ko tingog. Dali ah. Okay, pangit ang minawon sa di ko tingog. Ginahan mo kung sila mukha ng puso kay ginahan sila ang giluto nga puso des ni Agi. Ginahan sila. Sunod ang Sibuyas. buyas. Gikan ikot kuan guys, dito pitas gikan ikot na trabaho. Puso ng saging. Di katong kuan. Pali ko gugas na be. Kaya lang isa katamis. Nga naman akong kalangga. Assistant, ihulog ang Kuan. puso ng saging. Ano guys? Puso sa saging. Lah. Oo nga kan, libang silid. Tuyo. Udah sila. Siap. Gua na sisay. Labo. Ikaw, umiiwang ka. Mataas ka. Tangan o toyo. Assistant, toyo. Assistant. Nadya! Gusto ko kanina kaya kukunik ko. Sige. Di ayaw magaling ng hugas na.
Hop. Dahil paminta, Nadia. Suka gamay. Assistant. Suka gamay. Isuka na. Isa kataktak. Adyo, bugod na. Isuka. Adyo. A few moments later. Hi guys, maadong gabi. Hi. Hi, kuno po din sa Cristel dia. So, karon guys, namis kwarto ni Cristel Ana gamay. Nja kanang mag-shout out ra ko karon sa mga ning comment sa hang vlog nga gi-upload gabi. So sa mga ganahan pud nga magpa-shout out diha, comment lang pud mo dinhi sa hang video karon para ma-shout out pud mo na next vlog. So daghang kadtong salamat ninyong tanan guys. Sa Viva Pit Senior, si Crystal na Viva Pit Senior. So Viva Pit Senior yung tanan ja amping mo kanunay. So mag-shout out ra ko katong mga ning comment sang video. Ja kuan kanang ja salamat ko na ni sa reading class. Lahi na po ning reading class kang Sir David gihapon ni. So haraman ni sang kitaguan kay arong naipuli-pulin hag. Hinaligo ka kita kay hang mata ko ana. So hang shout out laman ning mga ning comment. Shout out Ma'am Pat Larry. So hi ma'am. Ja amping kanunay diha. Ma'am Shanil, hi. Ma'am Banji Buti Inuhalis, salamat kadyo nimo ma'am. Jumping kanunay diha. Ma'am Mirna Gain Vlogs. Kuan ko ni siya taga Dumagiti. Pero ako kay bawag-asan ni siya karon basta taga Dumagiti ni Negros kuno siya. Shout out nimo ma'am Mirna, amping diha kanunay. Ma'am Ibilin Kaga, salamat kadyo nimo ma'am Ibilin, amping diha kanunay. Ma'am Marieta Navarro, hi ma'am. Amping pod mo sa imong mga pamilya diha ma'am, salamat. Ma'am Bilma Mikabalo, salamat kadyo. Amping pod kanunay sa imong pamilya. Ma'am Edita Kaniti, salamat kadyo nimo ma'am Edita, kanang ikaw ba to ang mag-birthday? So advance happy birthday karong 18 day. Ja amping mo kanunay kaban mong pamilya. Ja salamat. Shout out ma'am Imelda si Upayla. Salamat kadyo ma'am ja. Amping mo kanunay. Ma'am Nori Sabang. Salamat kadyo ma'am. Ma'am Yunira, Ma'am Luninsya Ayup. Salamat kadyo nimo ma'am, amping kanunay mo. Ma'am Maria Jari. Daghang kadyo salamat sa shout. Shout out po ko ni Sis Catherine Kuray. Salamat kadyo Sis Catherine, amping po diha kanunay sa imong trabaho. Ma'am Grace Tumon, salamat po kadyo, amping kanunay. Ma'am Mi Real, salamat kadyo. Ja shout out Ma'am Pilisa Taghap, daghang kadyo salamat ma'am. Ja amping kanunay. Shout out Sis Mers and Family, salamat kadyo. Ja amping kanunay diha. Ma'am Ilinita Molina, salamat pud kadyo. Bao murag Molina, murag taga-Alicia ra pud ni siguro siya kay ni comment man ni siya kanang ugdo lamang kuno magpabiko ay ahang biko order kuno siya. So salamat ma'am, shout out ag amping kanunay. Ma'am Lourdes Saladin, daghang kadong salamat ma'am. Ja amping mo kanunay ka banjong pamilya. So kanang mara to ihang gi shout out kay mara pud ni sila ang mga ning comment. So mara pud ni ang gisuwat kay ang gipangbasag mga comment nya ang gisuwat ag ilang mga ngan. So may hang shout out, salamat kadyo. Ja shout out pug ko ay sa hang ka chat day karon si Sir Camilo from Argao, og regards ko ni Ma'am Lisa og regards ko ni Ma'am Marlene. Ja amping mo kanunay diha kay dako ko pasalamat ninyo kay naa mo nag subaybay sa among mga video. Sa mga wa na ma shout out, comment na naman po mo dani sang video karon para ma-shout out mo na ugma ja kay Domingo man ugma so basig ma shout out na mohang tanan. Ja daghang kadong salamat. Viva Pit Senior, I love you all. Amping Viva Pit Senior di nimo ni Sis Ansan nga nadia sa Cebu karon. So nakakita ko sa jang live nga nag Pit Senior siya. Niyan si Crystal ano sa po ko sa maka
experience og nga na nga nagpit senior sa didto. Puhon. So puhon kanang Paborantas panahon. paborantas kanahon makapaborang panahon nga nang lisod pud kadto mo biyahe nga nang 1 bitawon ja. Ladyo pud. So kinahanglan jud ang mga tutag city, kinahanglan jud nato pag-ipunan ja natay budget kay wa tay matugan didto. Ja usa pa nami mga alaga, di mi magkauban-uban kaming upat kay kuan kanang nami mga alaga na mga iro di man mo pwedeng nga dala among iro. So siguro among paningkamutan puhon paboran mis Ginoo nga makaadto jud mi ni Senior Santo Niño puhon. Diyan, salamat. Amping ug ampong tantanan. See you in my next vlog. I love you all.